Nakatilaw na ba mog nilagpang nga itlog nga gisubakan og panga sa barilis? Pagkahuman gitulakan og mauni para mabalaan niyo kung unsa sulod ning video ha. Tara obani ko ninyo. Sayo pa sa buntag nagchat na nga akong followers mga taas nga padtuon ko sa ilaha pasuruyon ko kay maglagpang daw mi. Siyempre kay followers nako na akong pagbigyan. Og dili lang sila mga taas naa pa jud followers nga mga bot dira no nga gusto makipagbanding sa kuha kay nganuman tong December man god wala ko kasuroy diha mao nang karon pa ko napadpad diha. I love you. You're coming back to me. Yan. Matats, mga silingan skipis, mga kababata. So nang panahon hantod karon, wag mo nagbag-o. Palautot lang gyapon. Matats, ang gisugat. Tubig bugnaw. Tanang pulutan mo to. Andiyan kay pulutan. Padol kamera. Kita ba gani? Lagpang. Lagpang na itlog? Panga. Panga. Ah, panga sa barilis ni? Uy, pagkadabis matas, panga mo din sa barilis. Nasa atog kaon matas. Wala na nato ipakita sa inyo mga tats kung gayon sa pagluto ana or paglagpang no kay dugay lagi ko naabot. Nagtuo mangugo nga ako ang muluto ana. So sa kadugay nila o kadugay na ko naabot ilan na lang giluto. Tan-awa ra gud ninyo ultimo bata mga tats na siya sa kwa or natingala sa kwa kung kinsa nga artista ang naabot dira no. Wow, artista gyud. Ita mga tats joke lang no. Ang ako mot pasabot mga tats ba nalipay pud sila mga tats. Siyempre dili kay sila pati pud ako nga nagbanding mi dira mga tats. Imagine mo na pila na mi kabulan tuig nga wala nagkita-kita or nagbanding-banding. Kaso lang pag abot ako mga tats lahi man pud ilang kabanding. Hilig man pud sila scatter tan-awa ra gud do. O sige, pag scatter mo diha kay tirahon ko ninyong pulutan kay perting lamian ni og isa pa matas ato po ning tilawan ang ginaingon nila nga lagpang no, lagpang nga gisubakan og panga sa barilis bag kalami baday mga tas ingani dang nilagpang no, butangag panga sa barilis karon pa ko katilaw ana. Magkinaon sa mga tas walay problema matas kung mahubog manggaling ko no. O pick na ilang sakyanan dira ihatod ko ana pili kag asa ka mo sakay diha basta di lang hubog ang mohatod kay hubog ang mohatod namo na naron. Abi niyo mga tas dili lang kay siyang kapanawag sa kuno nga adtuon daw nako sila kay mag-content daw mi didto, mag-vlog daw mi didto, ila daw kong sugbahan, lutuan daw kong nagsudan, paimnon daw ko nila para lang mosuroy sa ilaha. O di ba kalami sa piling nga anaong kag tao mga tas og isa pa kinsa gugo nga dili ko moadto sa ilaha nga ako aman ng mga followers og isa pa malipay pud na sila nga makita sa kamera sama ani. Mga katats, isubscribe to niyo kumigo, minalang taon niya. Tapos makatabang po na nagyapon ninyo. Mao to si Dodong Matas kini si Mary Joy ni Di Monteverde. O gwapa kani Matas pero dili lang to ipa-shoutout ni kay bag-o ning mata basig masipaan nya ta nalisod na. Matas, akong kumpare. Grabe maka-share sa tong video gyapon ni ako gyapon ning kumpare, viewers, likers, grabe. Si Gerald Loyaw? Yes. Wow. Oh, sige, pasalamat ka sa mga followers ni Tatsuki. Salamat sa mga followers Tatsuki. Support. God bless and support. Piminti lang ta suporta. Yes. Thank you, pre. Thank you, pre. Mga tats, followers gyapon ako na. Idol. Ang tagiya sa balay di matas si Dorbik na mao na nagpaadto sa tuwa dira no og kini matas at wag po ning amigo. Shout out sa inyo ang tanan dia. Unya mo lang to, ilihog na lang tag share dia.